palabi taon ubo ya, oh ya. Ya. Ya, ay palabi ya. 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 No. Tabangan nato ni si Kuya kay naglala ng sakit. Buat so iki, nagbarber pa ko diri kay magpadako ko sa lawas. Kanan nyo. Huwing, sige naman kagpadako sa mong lawas na nagpasakit atong kuya, hindi man mo tabangan. Ay lagablaka na ni, kay dugay naman kay nakita ko, naanad naman ana. Nga, usaon man nato to si kuya, ato na to tanawon. Ikaw dako kay kaglaw, pagpadako ka lawas tanawon mo lawas, pagti lang gamaya, kabungkago na na nagpasakit din nato tabangan. Sige lang iki, manawag ra ko man ng balay. Sige, sige, bantay bitaw ka ha. Hello boss. Hello. Wala kay kailangan ang balay dira boss. Kay Oh, na ako na ilandre. ako lagi kuya lagi. Grabe na ang lala kay ang sakit niya. Sagunsa kasi man ang balay boss, bisa mamamarang pa na sagunsa. Ta ako na ipada. Sige, nag-adin re ha. Daw ko ba? Taninaw kay si Kuya nagtinga na. Daliw na to ni. Ano naman ni oy? Nice ko, tanawa. Di, tabangan na to ni, tabangan na to. Kiluoy naman tao nito nga na oy. Sus patay ginig sa motron. May tani. Ayo, oy. Stop. Ay, kituyuan mo noy. Kay nay magpatambal ba? Good news, kay nay magpatambal. Parian andre. Kinsa man na? Kini magpatambal noy. Amigo ko sa una. Kay kasi mailad to ni kay dili naman ni close, dili naman close ba? Sige. Kana kay madaag ilad na to. Pangmartahan tarang maayo. Kay ligo sad. Wala ang kwarta ron. Nakita ang duha wala kwarta. Di alandri undi sugat-sugata. O sige. Kay ako adton, ako sugaton. Sige kay mangandam sad ko. Nya padalian diri. Siam kadahon. Tabangi mi ani, tabangi mi. Tabang.
na sa muli sa bangko. Asa yung masakit doon? Ikaw? Dili, suras katos ya. Oh, mo ni masakit doon? Ano naman ini ka? Buwan na inyong masakit doon. Nga ni manok naman eh. Dugay na kaya na siya way ligo-ligo ano eh. Mga 1 year na tungod sa sakit, huwag ginakaligo. So karon ato nagsugdan og tambal ninyong masakiton. Tanawa lang ninyo, pero natay kondisyon. Tagatambal nako, maglunod mo og 50 sa among sako. Sabot? Sige tay, basta maayo lang. O sige. Ako na sugdan og panambal. Basta tanawa lang ninyo. Uy, idaw ba na ni mo? Pilom lagi. Murag, wa naman yung ginawa. Buhay pa ka, kuya. Murag lisod jud kay atong dahon nga akong ginakuan dili gid siya musiga. Ang ilanan ani, kung mabuhi siya, musiga ni. Kung sa pagsiga na buhay man na. Karon, murag kani maulian na ni siya. Ako lang kuan ninyo ah. Kani painom ni permente. Ha, nag-adlaw everyday gani siya. Lew ko. Kani muli ni prutas niya ipakaon. Kani muni itlog pugo, muni pakaon niya. Kani muni ikuan paso niya. Ni morning imong ikuan saya ikwenta sa iutang sa iyong artar. Sabot ka. Oh, sabot. Kaning last muni pisi. Muna ni tiwas ug di siya maulian anang mga tambala. Sabot ka. Sabot. Moro tong video mga praning no, but pasensya na kayo bati kaya mo content kay tungod wala mi klaro script lagi kay kaduha na mo na mag-usab mga praning. So karon mga praning, Ipangita. shout out na namo tong ni comment sa among video no. Ang comment. So aming page san. Shout out ko ni Jan Roland Jaime Villegas. Ya. Og ni Jan Mark ay nag-comment. Og ni Ilme. Shout out ko ani. Muni mo maning kwantan. Og shout out pud ko ni katong kauban ako sa trabaho diya sa una nga si Dad Fuentes. Shout out kanimo part. Musta naman taon nga buang nga kay. Mo na to mga praning no kay di mas lang mo shout out kay mga mauwaw sila no, mauwaw sila, bahala sila. Sige. Mo na to mga praning no. So pasensya na kayo mga praning ug kanang among content mga praning ba kay among content mga praning nga medyo diferensya gid kayo mga praning kay tungod kaduha na mo ni kamo gibalik nga video mga praning kay tungod na postpone tong usa. So karon mga praning, salamat kay sa inyong pagsuporta mga praning no. Mga praning, Shout out eh, John Relap. ayun ang taon mo kalimot og subscribe sa among YouTube channel mga praning. Hilo mo lang imo. Wa, Richard ko ni ho. gihilom sa mo wa. Mga praning, ay mo kalimot og shout out sa among ay mo kalimot og subscribe sa among YouTube channel mga praning no. Ug muna tong video na to mga praning. Kanang good vibes lang gyapon mga praning no. So, salamat kay mga praning kung kinsa to gusto magpa Di ko pala shout out diya mga praning. Palihog nung comment ani nga video mga praning kay sa YouTube dili kay ta ka ano dili jud ta ka comment diri sa page. Salamat kay mga praning. Ug mura to mga praning. Salamat kayo, good vibes. Good vibes, madam. Bye, madam.